what's up mga bay? So darang smash naka Highcom 28mm carb. Ha? Yati namugna oh. So lolo mo to vlog lang sa kalam. So nag try mi karon mga bay. So i-try na mo. So sa inyong request dia ang mga subscriber na ako. So nara. Nahitabo ra gyud smash. Dito starting. Pagbalik lang lahos lang ta rito. Balik. Oh, rolling lang, rolling. Oh, rolling lang, di lang tayo starting ay. Right. Bera. Ya, ati gusto mo lagi starting eh. Hindi mo anong bilin eh. Sabi, lolo mo to blanks lang sa kalam. Smash. Ayaw ang bilin ay. Naglingkod naman ka ha. Saan to? Isurot. Hindi sa nakahunat lang tako. Ano ka to? So dire kita sa kung in slow vehicle use right lane. Ano to? Purot pa. Ha? Purot. Ha? Hindi na lagi ka. Napurot ba eh? Ay, ni puro. Tingnan ka kasi mo ni minor ka kalit. Gana ba gana? Balik ta. Balik. So ni purot mga bay. So kan pa to. Sting, mapurot din sa bay. Basta natumoy na ba eh? Sa carb niya na kayo, over kayo ba? Oh. Alalay lang. Ha? Alalay. Oo. Bait, dira. Kusog mo na starting ko. Lagi starting ay. Ayun anong bilinin. 136. Bakpay 1.3. Wala. Di na ba dyan ko kapas mga bay? Yatay. Naglingkod na gani siya. Mapalong lagi. Mapalong na bay. Yati, kusuga gigayo eh. Kusuga gid mga bay. Mapalong ba? Ngano mapalong siya? Mura kayo? Mura magi mong kurente. Kurente gani. Ano akong kuhanan niya? Na di ko kapas ay yate naglingkod gani ka. Ha? Naglingkod pa gani ka. So purot-purot mga bay. So repiron. Nasa si tanggalan ng kurente man ako nabantayan. Purot ko. Ahan ka? Kusog bay di ko kapas ani bay klaro kayo di ni mo purot. Karon rin na ginani. Ay nga na
Nga naman pa. Ako siya tumoy pero ingato ba? Paglinto niya. Mura matukan siya. Bakit ka lang? Ato mo naman. Ay, matukan man. Matukan ay. Matukan bro ay. Ha? Matukan siya. Na. Oh. Gitu. Last. Sige, last. Okay pa na, last. Okay pa na, last. Di rin pa yung sa maglisod rin pa yung apas mga bay. So try, 1 bar. Right. Kusog mga bay, yaha kog dili na daot-daot ni ko kapas. Kinahanglan pa ko mo dapa. Sa mo tagdapaan niya. Alpak yan, alpak. Mas mo kusog pag gina mga bay kung dapaan. Ay, way hangin mo bangga sa iyang lawas. Ya, power jud kay basta makahaykom. 1436 ang sprocket sa yaha. So murag na gini rematch mahitabuan ni mga bay kay murag kuan jud. Bukan dyan bro. Okay naman? Wala bay, di ko kapas. Puro bay basta dili daw imong Ha? imong card. Dili daw imong card. Ha? Di ko kapas. So napaniremat mga bay. Yeah. Iya pa na ron. Ano ko na to? Balik. Pasiday mo kan. Cadandagan balik. Ha? Basik sa balik. Cadandagan. Ah, sige, balik. So napainas mga bay. So, kasi nindot na ginaganan. Pag may okay ang dagan, pagpalong nakuha niyo. Pero sa tungoy, mo gyapon ba? Ang kuryente niya ba short? Short mini yung driving? Ha? Mini driving? Kulang siguro ng kuryente ko. So, ground pa ka. Basik kan ni ba? Grounded guro ni ba kay? Ingon sa akong mekaniko, sunog na daw diri oh. Ground na go bay. Pan. La. Bira.
Power kay si Smash nga nakahikom. Dili jud kay akong clutch mga bay. Kinahanglan jud ni ilisan og kan. Sit jud. Sugay, wala na ako kapas. Ha? So, okay na mga bay, wag yun. No mats.